Konnichiwa minasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining lisuna atong tan-awon ang duha ka suffix, ang kiru nga pasabot na kumplito og buhat nga may gamayng sakripisyo, ug ang kirenai nga pasabot di mato og buhat tungod sa kadaghan. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang verb nga kiru kay pasabot moputol, pero isip suffix nga isumpay sa mga conjunctive forms sa mga verbs, ang pasabot niini kay motiwas og buhat sa usa ka butang nga adunay gamayng sakripisyo. Mayong kini sa te owaru og te oeru nga atong gituki sa miaging leksyon 93 ug sa te shimao nga atong gitan-aw sa leksyon 42. Ato unyang tan-awon ang kalahian niining tulo. Kung atong i-conjugate ang kiru moputol sa abilidad long version, aduna tay kiru koto ga dekiru nga pasabot pwede moputol o makaputol. Atong gituki ang abilidad nga conjugation sa leksyon 57. Ug ang shortcut version niini kay kireru, mao gihapon ang meaning, pwedeng makaputol. Ug ang negative conjugation niini kay kirenai, di pwede makaputol. Kini nga kirenai mao'y gamiton isip suffix sa conjunctive form sa mga verbs, ug ang pasabot sa nani kirenai kay di pwede makakumpleto og buhat tungod sa kadaghan, o sobra ra kaayong buhaton, o di na makaagwanta. Mutana unya tag mga ehemplo niini. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal, imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegai shimasu. Balik ta sa atong leksyon, ato unang reviewon unsaon paghimo ang conjunctive form sa mga verbs. Karon, kung kamao kas mas form sa verb, taktaka lang ang mas ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan, tabemasu, mukaon. Taktaka ang mas ug ang mahabilin nga tabe mao ang conjunctive form. Pero kung dictionary o ru form ra imong nahibal-an, ingon anion. Para sa mga category 1 o ru dropping verb, taktaka ang ru ending sa dictionary form ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan, miru, mutan-aw. Taktaka ang ru ug ang mahabilin nga mi mao ang conjunctive form. Para sa mga category 2 o mga last hiragana changing verbs, aduna tay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Ang katapusang hiragana sa dictionary form, usbon ngadto sa I series. Kigishi, bimini, richi, ug i. Basta category 2 verb gani, matnguni ang katapusang hiragana sa dictionary form kay maunay usbon ngadto sa I series. Sa 5 ka pinakakomon nga irregular verbs, ang conjunctive sa suru mubuhat kay shi. Ang kuru moari kay ki. Ang iku moadto kay iki. Ang aru aduna para sa mga butang ug tanom kay ari. Ug ang verb to be nga da kay y conjunctive form. Karon sugdan natog tan-aw ang suffix nga kiru. Tungod kay ang meaning niini mohuman og buhat nga adunay gamayng sakripisyo, aduna tay pagbati nga kita nagmalampuson. Yehey! Hay salamat, nahuman ra gyud. Pangalitan ang taberu, mukaon. Mahimo kining tabe kiru, tiwason og kaon nga adunay gamayng sakripisyo. Nomu, muinom. Mahimo kining nomi kiru,
tiwason og inom nga adunay gamayng sakripisyo. Ug ang suru mubuhat mahimo kining shikiru, tiwason og buhat nga adunay gamayng sakripisyo. Karon mo tan-aw tag mga sentences nga ehemplo. Tabekiru, tabekiru, tiwason og kaon nga adunay gamayng sakripisyo. Pangalitan inahan ngadto sa anak nga di mo kaon og utan. Yasai wo tabekitte kara terebi o mite mo ii yo. Yasai wo tabekitte kara terebi o mite mo ii yo. Pag humani mog tiwas og kaon sa utan, pwede ka na mutan-aw og TV. Ang nuance sa tabekiru kay ang bata di ganahan mo kaon og utan, maong hinay mo kaon. Busa mo suborno ang inahan. Tiwasa deg kaon ng imong utan kay patan-awon ti kag TV. Yomu mubasa, yomikiru, tiwason og basa nga adunay gamayng sakripisyo. Tanaka-kun no ronbun wo 1時間で読み切りました。田中君の論文を1時間で読み切りました。Natiwas gyud nako basa ang thesis ni Tanaka sud sa usa ka oras. Muna-muna. Tsukareru, kapuyon. Tsukarekiru, kapoy gyud kaayo, hingpit nga pagkakapoy. Yube, shigoto de tsukarekitte hayaku nete shimaimashi. Yube, shigoto de tsukarekitte hayaku nete shimaimashi. Gabi kapoy gyud kay ko gikas trabaho ug nakatug hinuon kog sayo. Nomu mo inom, nomikiru, tiwason og inom nga adunay gamayng sakripisyo. Kore wa benri na nomikiri size desu. Kore wa benri na nomikiri size desu. Ang nomikiri kay ang conjunctive form sa nomikiru ug pasabot sa nomikiri size kay anaa sa gamayng pakiti nga sayon ra mainom tanan. Bali ang hubad sa sentence kay kini kay anaa sa gamayng pakiti nga sayon ra imnon tanan. Ang conjunctive form nani kiri kay mo ekspresar sa mga gidakon nga sayon ra tiwason. Tabe kiri size anaa sa gidakon nga sayon ra kanon tanan. Tsukai kiri size anaa sa gidakon o gidaghanon nga sayon ra hotdon og gamit. Tsukao mo gamit. Tsukai kiru, hotdon og gamit nga adunay gamayng sakripisyo. Kono iya na shampoo wa takai kara steru yori tsukai kitta hou ga ii to omou. Kono iya na shampoo wa takai kara steru yori tsukai kitta hou ga ii to omou. Mas maay tingali hotdon og gamit ning shampoo ha nga wa ko kauyon kaysa ilabay kay mahal baya ni. Unuboreru, manghambog o garboso mo asta o ma-pride. Unuborekiru, garboso gyud kaayo mo asta. Kare wa unubore kitte iru dake da. Kare wa unubore kitte iru dake da. Hambugiro ra kaayo na siya o garboso ra kaayo na siya. Suru mubuhat, shikiru, tiwason og buhat nga adunay gamayng sakripisyo. Ano onna wa kimi wo baka ni shikitteiru. Ano onna wa kimi wo baka ni shikitteiru. Gitunto ra ka ng bayhana o giduwaan ra ka ng bayhana. Hingpit gyud ang pagtunto kanimo. Baka ni shikitteiru. Atong gisulti ganiha nga ang suffix nga kiru kay maumao sa te owaru o te shimao. Mutan-aw tag mga ehemplo kada usa niini nga mulantad sa kalahian sa kada usa. Yasai wo tabekitta. Yasai wo tabekitta. Ang nuance diri kay natiwas na kog kaon ng utanon bisag di ko ganahan mo kaon og utanon. Sus natiwas gyud nako, muna giagwantar gyud nako, nahurot ra gyud. Sunod ang te owaru. Yasai wo tabe watta. Yasai wo tabe watta. Natiwas na kog kaon ang utanon, pero ang nuance diri kay ang proseso og oras sa pagkaon. Wa ko na late og tiwas sa pagkaon sa utanon. Panglitan nagdali ko og kinahanglan mahuman akong kaon sa alas 12:30 kay aduna pa ko'y lakaw. Natiwas gyud nako.
mao ni nuance sa te owaru. Ug karon ang te shimao. Yasai wo tabete shimatta. Yasai wo tabete shimatta. Hinumdumi nga ang te shimao mo ekspresar kini og pagbasol ug pagkumpleto. Kung ang nuance pagbasol, ang meaning sa sentence kay natiwas na kog kaon ang utanon kay haskang lamia ug wa na hinuunti ka na sa lini. Pero pwede pod sa pagbasol, natiwas na kog kaon ang utanon kay abi na kog karne na ilad ko. Ug kung ang nuance kay pagkumpleto, natiwas na kog kaon ang utanon sama sa gusto ni mama. Karon atong tan-awon ang ikaduhang suffix, ang kirenai, nga pasabot di nako matiwas og buhat tungod sa kadaghan. Pangalitan ang taberu, mukaon. Mahimo kining tabe kirenai, nga pasabot di matiwas og kaon tungod sa kadaghan sa pagkaon. Nomu, muinom. Nomi kirenai, di matiwas og inom tungod sa kadaghan sa ilingnon. Suru, mubuhat. Shi kirenai, di mabuhat tanan tungod sa kadaghan sa kinahanglan buhaton. Karon mo tan-aw tag mga ehemplo nga sentences. Tabe kirenai, di maatog kaon tungod sa kadaghan. Kono ramen wa oosugite boku ni wa totemo tabe kirenai. Kono ramen wa oosugite boku ni wa totemo tabe kirenai. Daghan ra kaining ramina ug para nako di ni nako mahurot og kaon. Yomu mubasa. Yomi kirenai, di maatog basa tungod sa kadaghan. Tanaka-kun no ronbun wa 1 jikan de wa yomi kirenai yo. Tanaka-kun no ronbun wa 1 jikan de wa yomi kirenai yo. Ang thesis ni Tanaka kay di baya maatog basa sud sa usa ka oras. Miru mutan-aw. Mi kirenai, di matiwas og tan-aw tungod sa kadaghan. Netflix ni wa mikirenai hodo eiga ga takusan arimasu. Netflix ni wa mikirenai hodo eiga ga takusan arimasu. Adunay daghang salida sa sine ang Netflix ug di maatog tan-aw tungod sa kadaghan. Matsu, muhuwat. Machikirenai, di nakahuwat tungod sa kadugay. Wa, oishiso. Taberu no ga machikirenai wa. Wa, oishiso. Taberu no ga machikirenai wa. Wow, murag lami gyud kaay na da. Di na ko kahuwat mo kaon. Kakanunon na gyud ko. Tsukao mo gamit. Tsukai kirenai. Di maatog gamit tungod sa kadaghan. Kanojo wa okane ga tsukai kirenai hodo okanemochi desu. Kanojo wa okane ga tsukai kirenai hodo okanemochi desu. Di niya maatog gamit ang iyang kwarta tungod sa kadaghan, ingon ana siya kadato. Hairu, musud. Hairi kirenai, di masud tanan tungod sa kadaghan. Kono kyoshitsu wa 30 nin wa hairi kiremasen. Kono kyoshitsu wa 30 nin wa hairi kiremasen. Kining classroom kay di makasud og 30 ka tawo. Gamay ras 30 ka tawo ning classroom. Suru, mubuhat. Shikirenai, di mabuhat tanan tungod sa kadaghan. Shiken no naiyo wa ashita made ni benkyou shi kiremasen. Shiken no naiyo wa ashita made ni benkyou shi kiremasen. Di na ko matugtuon hangtod ugma ang mogawa sa eksamen, perting daghana ang ay tun-an para sa eksamen. Atong sumahon ning leksyon na, aduna tay duha ka suffix nga atong gitun-an nga ikabit sa conjunctive form sa mga verbs. Ang una kay ang kiru ug ang ikaduha kay ang kirenai. Pasabot sa nani-nani kiru kay motiwas og buhat nga adunay gamay nga sakripisyo. Ug ang pasabot sa nani-nani kirenai kay di maatog buhat tungod sa kadaghan. Og di ba, di nako mabuhat o di nako maagwanta nga buhaton tanan. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa suffix nga kiru og kirenai. Salamat sa pagtan-aw.
Kung gusto kang modonar, bisag pila, aron makahimo patag mas dagang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede ko mopadani mo og exercise sheet bahin niining leksyon o kaha sa ubang leksyon, aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang exercise sheet, ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og pagahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin nigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimasyo. Otsukare sama deshita.